Mintahan na dito po tanaw na akong buhok. Nagwapag-wapa na gamay. Ganihan nga mura kong buhok. Hi everyone! Good day! Welcome back to my YouTube channel. Ruby Simagala, at your service! Mga ka-Ruby, please subscribe to my YouTube channel. Thank you! Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel. Buingon man siya sa mga text niya. Hindi ko na tinawag. Ano mo? O iyak mo ipada. Ay, gibuhat ilang apa. Wala lagi di ata. Sa bahisa. Kuan din nga ti ay kung kuan nag-angga naman ako may panana sa tinilo na rin ako na kuan na kay man ako kaila. Ang nagsigit-chat ko na at ilili mo. Mamanggampon. Oh, Ikaw, ako, usa ka beso. Ikaw ang pulong, ako ritmo. Ikaw, ako, ang balak nung lirig ko sa atong isig usa. Mamuwag ang gugma. Hay nalipang sa pasumbingay, mga linya mong ilay-lay. Gikas ka sa pitik sa dughan kasing-kasing. So, before and after, before and after. Ang lingkot naman na. Pagkadyo. Ayan, umura pa po na nagibugno. Bugnos. Pakwak. Ayan. Buong nga. Nolak na. Sakit na na diha, nimdo. Sakto, may butang at unahan kay kita tanan. Ikaw, ako, uy amot nga romantiko. Pinhina tong duha, mamukhat ang gugma. Kay giduyan sa imong hala, nagiduyugan sa gitara. Kikitik sa imong pasiaw, ang tanan akong naminaw. Laylayi ko, bahala na kung sintunado. Ligo ng matunggan ko, uhit sa tingog mo. Kay kasing-kasing ko, amang makasabot man sa tanan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 toy.
talag sa mangita. Og samok-samok. 1, 2, 3. Aso karap. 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 1, 2, 3. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Mura ko gidongoy, kalangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, mura ka dakop-dakop. Talag sa mangita, og samok-samok. 1, 2, 3. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Lamay isa. Kagwapa ba? Wala, di kasudoy. Gabi jura ko kay umde ko'y load. Nahunlod. Nahurot og imbi. Mintahan na gid po tanaw na akong buhok. Nagwapa-gwapa na gamay. Dako-dako na gadyon kaysa ganiha nga mura kong wakwak. Nanginganak mo din eh. Lain na bitaw ito yung buhok ganina. Imo mong gipa. Butang ang bangs. Hagang bangs. DJ Dance. Hoy DJ, pag-sure diha. Pilit na po buhok. Pilit. Color na to guys. Suran ang buhok ni madam kay narilay at tinang party sa Japonoy. Himuong kuan. Ninang. Ninang sa kasal. Abay. Kabata gubos lang ninang. Abay pa man eh. Lagi ang kaslon mura og 30 kapin. 30 kapin na. Bidang part niya. Mura sila ra. Ito mo nakapam ka? Dili. Pinoy ra. Oh, kakuan sa laki og teacher ba pod? Teacher man ang bae. Teacher ang bae. Oh, teacher sa college.
Wala na, Jud. Pasagara sa maestra, no? Paris nga siman. Mga professional na. Agilahang kanang na yung mga principal sponsor. Dagkukuan. Rank. Kamera siguro yung bukot-bukot dito. Gani. Bukot-bukot. Wala lagi lang mga sponsor. Final na ni si Chan. Final. Abtan sa tagabi eh. Oh, ngit-ngit na sa gawas. Wala na stress atong bangs guys oh. Wala na stress ang bangs. Ginoo ko. Nanuliit na gagi sa bangs. Ay, kinalay sa gubit mo na kanang kinaunan ng feeling ng balay na style na ini. Sa dito sa gubit ka na ako. Sabang sinag-iba. Iba hindi na. Wala na pag-iba. Iba hindi Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys, and don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. So thank you so much pala sa inyong mga support, sa walang sawang support sa mga nag-support sa aming channel, Ruby Si Magala. Thank you so much. I hope nga naataka nunay sa mayong panglawas, mayong pangunahon na more blessings to come in our life. And syempre guys, daghang kaayong salamat sa atong Ginoo sa atong labaw makagahom sa iyang gihatag sa tanan-tanan sa atong kinabuhi guys, especially gift of our life, gift of life. So thank you so much Lord God. Thank you so much Lord for everything Lord. So that's it guys, thank you, bye bye, see you our next vlog.